So tonight we will be discussing about the 7 and 10 commandment. So what is the 7th commandment? Thou shalt not steal. What is the 10th commandment? Thou shalt not covet thy neighbor's goods and properties. So, 7th commandment, dili nimo kuhaon ang dili mo ha. Ang 10th commandment, ayaw pangandoy nga kuhaon nimo ang dili mo ha. So, sin against the mind, ang 10th commandment. The 7th commandment is sin against action. No? Okay. So, mga pangutana, no? Daghang mga pangutana, sala ba sa usa ka tawo nga gigutom, nga wa lagi kaunon, manguha sa bukon niya ang bintana sa bikiri og kuhaon? Sala ba sa usa ka tawo nga kuhaon niya ang tools sa office supplies sa iyang gitrabahoan? Sala ba sa usa ka babae nga makakita siyang diamond ring nga sa yuta niya walay nay nikuha iyang taguon? Sala ba mo palit og barato nga mga butang nga sa imong tan-aw kinawat? Dagandang mga pangutana, no? So, the 7th commandment, kanang mga pangutana at matubang na tunaw niya, no? The 7th commandment of God, nag-ingon, you shall not steal. And it sounds very simple, no? Tanawin mo. So, sa pagpangumpisal na to, una-una kita, ikapito nga sugo, ayaw pangawat. Wala. Wako'y labot anang ikapito nga sugo, kaya wak man ko nangawat. Kinsa bago'y kawatan na to dali. Pero, dili lang di ay bahin pangawat ang 7th commandment. It tells about, no? It involves anything about justice. Okay? So, protection of the what about the property or anything, the ownership of your brothers and sisters. No? So, muna itong isulti. Ang partner niya, you shall not covet thy neighbor's goods. So, ang 10 commandment actually is about envy. No? Pareho sila sa 6 commandment, sa 9 commandment. Envy about sa imong asawa, sa imong sikatawo, or you desire. Sa 10 commandment, you desire the goods of your brothers and sisters. So, question. But pasabot, di ay Brad, kung magngandoy ikaw, nga ikaw magka-auto, tungod kay ikaw walay auto, sala na na. No, dili. So, ang pangandoy, lahi sa envy. So, imong tapat balay, ang iyang anak, nakaskwela, sa maayong eskwelahan, na sila'y auto, na sila'y balay, nga mangandoy ka mo yung kahit kanindot sa ilang pangabuhi. Intani, unta ing anak po kuno. So, dili na siya sala. Because you wish. Nangandoy ka, you strive hard ka, may anak ka. Pero, kung ikaw magkasubo sa kaayuhan nga naabot sa imong isikataw, kana, dili na mayo. Nagkasubo ka nga, naglagot ka nga nung naaman siya yung anak ako, wala man. So, daghan na kang mga hunang-hunang nga dili paayo. No? Kanusa pa man na siya matubuak cancer? Kanusa pa man na sila mapindi, malugi ilang negosyo? Or nagkaingana sila tungod siguro sa dili maayo nga pamaagi. Murag naglagot ka, nagkasubo ka, tapos you want something secretly in your heart, a desire nga siya mo fall. That is already envy. No? It is therefore not only a sin to steal, it is also a sin to want to steal. Desire ka, lahi po na mga isuon nga, kalami ba kuhaon na ni? Gitintal pa lang ka. Wala pa ka ka-decide.
Pero kung ni-decide na gyud ka in your heart that imo ginangkuhaon, bisan pag wala na siya na imo na dayon pa, wa pa na nimo nahimo, if you decide in your heart, no, you're firm, lig-on na gid ang imong resolution, it becomes a sin. It becomes sin against the Ten Commandments. Okay. So, ang kalainan lang sa 7 of 10 Commandment, wala kay kinahanglang bayaran kay wa pa man mo nakuha. Understood? Okay. So, the fact that sin is committed the moment that a person deliberately desires or decides, nag-decide na gyud ka. Pero kung natintal pa lang ka, kuha adong, lami kuhaon, wala pa, no? So na kay mga strategy, plano sa imong hunahuna, okay? The actual deed, samot pag yun, kung imo pag yung dayonon. Kung imong dayonon, it is already 7 commandment. Kung pa mo na dayon, 10 commandment. Okay. So, parehas po sa last, sa sin against chastity. Kung pa mo nahimo, you decided nga mag-check-in ka mo, agree na ka, wa pa na dayon, that is 9 commandment. Oh. Pero kung nahimo yun, dayon yun, that is 6 commandment. Kuha niyo? Okay. So, ato na lang nakuha, no? For example, you decide to steal the laptop of your boss Friday, Monday ni mong i-decidean, na nakay plano, dayonon gini mo, pero wala na dayon, tungod kay Miyerkules pa lang, gipahawa na ka. So, wa man dayon. You will still already have committed the 10 commandment. Sin against the 10 commandment. So, the 7 commandment and the 10 commandment is about justice. It demands that we practice the virtue of justice. No? So, unsa man justice? Kinaiya, it is the virtue that impels us to give everyone his due. No? Give to Caesar what belongs to Caesar, give to God what belongs to God. So ihatag nato sa atong isig katawo o sa Ginoo unsay karapat-dapat para iyaha. Okay? So dili kita mamintaha. Okay, stealing. Mo na number 1 yun, di ba? Sa self-explanatory palang daan. Thou shall not steal. So, by stealth, wala ka nagpabalo, wala ka nagpahibalo ng imong ikuha, that is stealing. Kung mogamit na gani ka og puwersa, violence, dili na siya stealing. Ang tawag nga na, robbery. Okay? So, robbery, gamit na force. Okay. So, stealing is the voluntary taking, gikuha nimo or gitago. Gitago nimo. Kabalo ka iyahana. Nas lamisa. Gitabunan nimo og libro. Para di niya makita. Kaya kung, di niya nakita. So, nilakaw na lang siya. So, man niya nakita, ikuha nimo. Stealing yapon. Against the owner's will. Supak sa kabubuton sa ang imong isig katao. Okay? So, gibutang diha, against the owner's reasonable will. Ano kang gi-appeal na diha, reasonable will? Nga naman, tungod kay naapoy time nga dili na reasonable, no? Dili na makatarunganon nga bisan ang usa ka tawo gigutom, mura nagmamatay sa kagutom, niya ang tawo dato kaayo, daghan kay siyang kwarta, na siya'y bikiri, mangayo, diha nga panahon, gisulti dire sa katikisim nga exception to the rule. Kung ang usa ka pobre, mukuha siya og pan para makasurvive, niya, nangayo siya, di sa tagahan, mukuha siya, it's not stealing. It is survival. No? Life is more important than property.
So it would be unreasonable para sa usa ka dato, unreasonable na to refuse to give to another what the other person needs to save his life. So dili na siya makatarunganon. So muna nga i-include sa clause against the owner's reasonable will. Para sa sa kabata, nanguhag ba? Pan. Gipaligsan yun ang iyang kamo. Ug ligid dito sa India para magtanda. No? It's not reasonable already. Ang usa ko daw ka refugee who takes a car or a boat to escape those pursuers nga nag-threaten sa ilang kinabuhi, ngawat kag car, tungod kay gigukod ka para mo ikyas ka sa mupatay nimo, dili na siya stealing. Ha? Because ga-survive ka. Pwede gihulam lang nimo na or for survival. So, we are talking about exception to the rules. Okay. For example, suod kayo mo sa imong silingan. Amigo kayo mo. Kabalo ka, kung muhulam ka sa iyang lawnmower, pahulamon ka niya. It just so happened nga sa panahon na kinahanglan nimo wala siya. Okay? Kabalo ka nga, he doesn't mind. Gihulam nimo. Wala siya diha, ikuha gyapon nimo, gihulam nimo, gibalik. Is that stealing? No. Because you know nga dili siya masuko kanang dili against sa iyang will. Kuha ninyo? Pero kung dili mo suod, kabalo ka, naasay posibilidad nga masuko kay dili siya kailan nimo, gikuha nimo, that is already ng against the will of your brothers and sisters. Example, gisaligan ka, ikaw ang treasurer sa cooperative, ikaw mo'y cashier, ang kwarta. Gigamit nimo ang kwarta sa kooperatiba. Imong gihipuhunan ang negosyo. Bisan pag imong plano iuli, kay dili sila nakabalo ka nga dili na maayo, that is already stealing. Ha? I-cashier ka, muna style sa uban. Kuhaan nila diha, ipalinding, ikapital sa kuhaan, tapos kung makaginansya, iuli ang kapital. No? Muna nga usahay, matumba ang ilang negosyo na dito na nagka-bulilyaso. The employee who borrows from the till, even though he or she intends someday to pay back what he borrows, is still guilty of sin. Amen? Okay. Nagsulod mo og kontrata, business contract, or any contract. Tapos, wala ka mituman sa inyong kontrata, breach of contract ka. You sin against the seventh commandment. Samot, mas dako ang sala kung dako ang kadaot, damage nga nahitabo sa imong pikas contract. No? To break a lawful contract or business agreement with another would be such a sin. Sala siya kung dako ang damage sa pikas. No? So, sala di ay, daghang wala kabaloan na. Sa pagyod, sala ang pagsulod sa utang, labi ng kabalo ka nga di ka kabayad. Labi na ito katong mga sige pangutang para makapalit ng TV, para makakuntis sa iyang silingan, nanay TV, ilisan, para mas dako pag kumpara sa ilang silingan, palit ng cellphone, palit sa nina. No? Kabalo ka nga di kay kabayad, nga musulod ka anang utang. Pagsulod pala nimo anang utang, nakasala na ka. Okay? It be a sin for a person to incur debts which he knows he cannot pay. No? Living beyond your means. Pero kanang kabalo ka di ka kautang, pero mangutang ka kay ang imong anak ni hospital, lahi na po na. Excuse na siya, di na siya sala. Survival mo na. No? Pero mungutang ka, likay-likay, no? Labi na ng mga tao nga, anad ang mangutang, sila pa'y masuko kung singlon. Huh?
Parehas to sa amo ang ano, gisingil, 18,000 lang utang sa boarding house. Estudyante, itawagan ang amahan. Kagamay, anak ang kwarta, bayaran lang gina mo na. So, karon to make the long story short, waas na kabayan, ikyas na, tawagan ang number, di naman tubag. Gamay na kayo ng katidara, bayaran lang gina mo na. Okay. Mo damage ka o property, karasanin mo ang pintal sa auto sa imong kasukuan. Naa siya flower pot, si paon nimo mabuak, ibto nimo yung tanong. Damage kag property, it is still considered the seventh commandment, stealing. Damage, destroy another's property deliberately. Okay? Cheating. Depriving of what is another by deceit or fraud. Sa negosyo, timbangan nga kulang. No? For example, kabilya. Ang duha ka hardware. Maligya og 10 mm. For example, ako ba sa pisyo karon, 100 pesos. Dire sa pika, 120 pesos, parehas 10 mm. Diri ka, mas barato amo 100 pesos, 10 mm ng kabilya. Pero di ay, tingala ka na nung barato siya, kaya di ay, dili siya standard nga 10 mm. 9 mm raday siya. Nya iyang isulti 10 mm. Para diri mo adto, mas barato. So, that is cheapening the price, pero ang quality, wa ka niingon, substandard. That is already sin against the seventh commandment. Misrepresenting merchandise. For example, ngayon, okay pa ni Brad, okay na siya, nindot ka sa kinana. Bisang kabalo ka nga hapit na maguba. No? In fact, salesmen in general need to be on their guard against this. Selling at exorbitant profit, dako kaing profit sobra-sobra na, no? Kabalo ka nga fake ni nga kwarta, imo pang yung ipalit, kabalo ka counterfeit money, mo sell ka worthless nga mga stock, swindle, get rich quick schemes, kada mga get rich quick, aman, mga get rich quick nga mga pyramid is sin against the seventh commandment. Okay, next. Ang pag-cheat sa employer sa iyang mga tawo. Underpay. Refusing them living wage nga reasonable. Gamay kaayo, lipay, enjoy kay ta kung makalamang ta sa atong mga tao. Delay nga sweldo, ang SS, dili remit, tikasan, sobrahan kagamay, sobrahan lagi kagamay ba? Tapos gasalig ta, sabi ato mga sales girl or mga kwan, gamayan kasi yung sweldo day, do? Okay lang, hawa ka, hawa. Daghan bitang mupuli, daghan pa nang hinahanglan nimo. So gasalig ka, kay daghan ka ayaw mo kapit patalim, gamiyon kay nimo, kay gasalig ka, kay daghan mo puli niya, grabe, mo na, the sin against the laborers, mo na siya ang isa sa lima nga nang singgit sa langit nga sala. Grabe na siya. Sin against laborers, against the widows, sin of Cain, bato kay Abel, homosexuality, mo ni siya mga sin nga nagasinggit sa langit, especially laborers. Huh? So, mo na, no? Makes it possible for him to be able to say, if you don't like it, get out. So, magbantay kita ng mga employers. Kita po ng mga employee, magbantay po kita. Sin against the seventh commandment kung magtulog-tulog kita sa atong trabaho. Tuyo na itong palate, absent, tungkol kay wala, nagbantay ang atong amo, gikawatan na to,
gitagaan tag sweldo, pero wala ta ng trabaho, worth sa atong sweldo, it is sin against the seventh commandment. Nangawat kita. Kanang 15-13 o punch-in lang, dako kayo ng sala. Tapos labi na katong mga layo pa kaayo sa bukid gikan, mo papirma diri sa government office. O wala pa si wala mo pirma kay nag-lunch break, wala di balik lang ugma, pagbalik na po, gasto plete na po. Pabalik-balikon kay gahulat laging bigay. Niya di man to mo bigay kay way kwarta or naay prinsipyo, balik-balik looy kaya tao. Grabe kay nakasala. Makasunog sa impyerno nga sala. Kani mga empleyado nga magpabalik-balik tungod kay walay bigay, walay padanlog. Or dili niya type ang smile sa niduol niya. Palisod-lisod niya ang tuyo. Public officials, no? It's very grabe ang paghukom sa mga public official, no? To be especially mindful of the seventh commandment. Public officials are chosen and paid by the citizens for the purpose of executing the laws administering public affairs. Gisulduhan sila, ang ilang dili paghimo sa ilahang rightful duty is a sin against the seventh commandment. Ang official nga mudawat og bribe or padanlog, mas pabura ng isa or dili mo trabaho kung walay padanlog, sin against the seventh commandment. Kickback, no, from the salary, kuhaan pagyod ang mga sweldo sa mga tao sa gobyerno, kuha kickback is OP, that is sin against the seventh commandment. Mortal sin. Okay. Gaduda ka, nga kini nga iPhone, barato kaayo, kinawat ni. Duda ko ang imong suspicion nga kinawat ni. Gipalit gihapon nimo. Ang pagpalit sa usa ka bagay nga duda ka kinawat, nakasala ikaw against the seventh commandment. Ang imong pagpalit sa kinawat, nakaambit ka sa sala sa iyang pagkawat. No? Bisan pa kinig ihatag lang, ayaw dawata. Bisag wala nimo gipalit, hinatag nya gaduda ka kinawat. In the eyes of God, the receiver of stolen goods become equally guilty with the theft. Bahinan ka o kwarta gikan sa panghuldap og bangko, apil ka. It is also a sin to keep found articles for ourselves without making a reasonable effort to find the owner. Nakita na gamit. Kung ato na siyang gastuhon ang kwarta, taguon, niya wala talaning kamot sa pagpangita, pagdiscovery kung kinsay tag-iya, kasala na. Pero kung naningkamot ta, we did our part, reasonable effort, niya wala yun, pwede na nimong makit. Pero magdepende sa kadakuon. For example, 50,000, dako nga bagay. So, maningkamot yun, paradyo nimo, sa imong pagparadyo, sa imong sa pulis, sa badiha, gamitan nimo imong common sense, dili lang kayo, hatag lang nimo na sa radyo. Kuwao na sa radyo. Kuwao na sa pulis. Gamitan nimo ang imong utok nga mahibaw-an na kay mga clue, na kay mga question nga ipangutana, pilay sulod ani dire, di pa nimo. Yan na, no? Ngita kag pamagi. Pero, kung ang object gamay ra, dili na po reasonable nga lapis ray nakita nimo magparadyo ka. So, gamiton po nimo imong common sense. Pwede na nimo, kung wala gyud pwede nimo na gamiton ng lapis. So, unsa ba? Nagkadako ang bagay, nagkadako ang paningkamot. So, the extent of an effort will depend upon the value of the article. Huh? And if the owner is discovered, responsibilidad sa owner nga i-reimburse niya ang kahago sa nakakita. Responsibilidad. For example, nagbayad pa siyang taxi para matultulan ka. Tagaan mo siya pang taxi or ang effort naman lang. Ang uban, mingon lang, thank you.
Kung saan ka naman itong kago. Okay. Now, papangutan na. How much of a theft does it take to make a mortal sin? Unsa kuno kadako sa atong kawaton para mahimong mortal sin? Ang tubag, walay yardstick ana. Walay definite nga basta mulapas na gani og 1,000 pesos mortal sin. Dili nga na. Depende sa konsensya. Kuha ni mo? Kaya ang kadakoon sa kwarta relative mangod siya. For example, kawatan nimo og 50 pesos ang milyonaryo, dili pa siguro na siya mortal sin. Pero kawatan nimo og 50 pesos ang sika driver nga tibuok adlaw niya nang ihaguan, that is mortal sin. Pero naapoy gisulti. Bisag milyonaryo ang imong gikawatan kung 1,000 na, dako-dako na siya. Bisag kinsay kawatan nimo bubre man dako, mortal sin na siya kung dako na. Kuha niya? Dili na siya ingon nga magkwintas ako sa ratio and proportion kung saan siya kadato. So kung nagdako-dako na siya, substantial na ang amount, mortal sin na siya. Pero mao nang gisulti na to, bisag 20 pesos or 10 pesos lang kung sika driver ang imong gikawatan, it could be mortal sin. Okay. So, muna itong ikuhaan, no? Ako lang ibinisaya. We can say with certainty that it is a venial sin to steal a nickel, 50 centavos, and that is a mortal sin to steal $100 even from a General Motors Corporation. No? Dako-dako na. Okay. Now, let's go to the topic of restitution. Mao ni nakalisod sa 7 commandment ng igsoon, restitution. Dili ka mapasaylo kung di nimo mauli ang imong kinawat. Daghang wa kabaluan eh. Abi nila, mangawat sila, nga adto sa pare, mangumpisal, okay na. No. Bisan pagtagaan kag absolution sa pare, sa mata sa Ginoo ang imong sala wala pa napanas kung wala ka naningkamot sa pag-uli sa imong gidawat. Muni, no? The paying back of what we have gotten dishonestly or damaged unjustly. So, di ba sa kontrisyon dapat na ay true sorrow, tininuod nga pagbasol. So, ang imong kinawat dili na nimo pwedeng i-keep. Kaya wala na, dili na siya true sorrow. Okay? The 7th commandment must always include the intention to pay back as soon as possible. Si Zacchaeus, he is a tax collector. Nganong gitawag siya anak sa Dios? Nganong nahimot ang Ginoo? Because he is willing to pay back what he cheated. Pila ka times? 4 times ba ito iyang sulti? I am willing to give back even 4 times. Because he forgives sa Ginoo because he had a restitution. He is willing to pay back. Wala lang siya naingon nga, sorry, iuli niya. So without the sincere intention, wala kay plano sa pagbalik, no? The sacrament of penance is powerless to give the sin, to forgive a sin of injustice. Daghang wala kabaluan eh. Tell them, ha? Tell those your friends. So, if a sin has been a mortal sin, kung nakasala mortal sin, ang kawatan or ang mangingilad namatay nga wala gid siya naningkamot sa pag-uli sa iyang kinawat, he dies in the state of mortal sin. Iyang gibarter ang iyang kaluwasan sa iyang dishonest gains. So even venial sin kuno, no? Cannot be forgiven unless restitution is made or sincerely intended. So bisag venial sin na lang nabilin sa imong kalag, di na siya mapanas
Bayaran na nimo sa purgatorio gyapon kung wa kay plano sa pag-uli sa imong kinawat. O sa pag-imong, for example, nakuha nimo na ang yuta, pinagi sa pag land grabbing or pagtikas, ipapirma lang nimo diha ang imong iyaan nga butang. Papirma lang nimo para makuha nimo. Na ato istorya gani nga nag-abang siya og yuta kay iyang ibasak. Pero bright siya, iyang i-applyan dito sa DAR. Hantod ang tag-iya, wala na siya na nag-iya. Dili to iya, iya lang ihulang. Bright man siya, iyang i-applyan og tenancy, something hantod kadugayan, kiha, iya lang yuta. So kung di na niya iuli, iya nang ihatag sa iyang mga anak, namatay siya, di yun siya, impyerno kakil. Now, di ba atong giingon nga ang piso binyalsin lang? Pero kung kada adlaw, sa sulod sa isa ka tuig, nangawat kag 10 pesos, 10 pesos, 10 pesos, nidaghan na nahimo ng 20 mil, mortal sin na siya. Dili kay piso naman ako tao, pero dinaghan niya. Kada adlaw na di ay sige ka, matigom to, mahimo na siyang mortal sin. So, there are certain fundamental principle in governing kung saan pag-uli ang imong kinawat. First, ihatag dapat sa tao nga imong ikawatan. Pero kung patay na siya, ihatag sa iyang mga heredero, sa iyang mga anak or mga relatives, no? Sa iyang mga anak o asawa. Now, for example, dili na gid niya matrace kay layo na siya, nagpuyo na siya doon sa Amerika ato sa Cotabato. Di na niya matrace ang iyang gikawatan. Ang prinsipyo ana, bisan pag di na nimo matrace, dili gyapon ka, wa gyapon kay katungod sa pag-angkon sa imong kinawat. So sa may pinakamaayo ana, ihatag nimo sa charity. Ihatag nimo sa charity. For example, i-donate nimo sa Society of St. Vincent de Paul, sa mga orphanage. Ang prinsipyo na, ang imong kinawat nga nakuha nimo na siya through dishonest gain, you cannot own that. You have to let it go. Okay. Now, kung ikaw nangawat, tapos napobre na ka, dili kinahanglan, dili ka required nga iuli gyud nimo bisag wa na mo'y kanunon. Pwede i-delay sa nimo, di sa nimo iuli kung wala na kay gikaon. Unahon sa nimo ang pagkaon sa imong mga anak. Dili kinahanglan nga sa gawas na mo sa dalan mga tulog kay wa na mo'y atok. You have to secure. No? It is not required the person is it is not required that a person deprive himself or his family of the ordinary necessities of life in order to make restitution. Kuha. Pero, sayop na pod kung wala nimo giuli ang imong kinawat pero nakibagong cellphone, nakibagong auto. Ang isulti dali basic needs kanunon 3 times a day o balay nga maatok. Pero more than that, dapat iuli na nimo. Okay? Next. Dili pod required nga ikaw personally mo uli para nga maulawan ka. Dili kinahanglan. Pwede ka musugo og proxy. Pwedeng pare imong sugoon, pwedeng mail anonymous ang kwarta cheque ipadala nimo. Pwedeng dili ka magpahibalo. Pwedeng anonymous to protect your good name. Amen? Okay. For example, nangawat ka o baka, laki bayi, nanganak na siya. Appeal ang profit sa imong iuli dapat. Okay? Another principle that must be restored to the owner together with any profit which resulted from the article. Appeal ang profit. Calves, no? Sample from a stolen cow. Okay, that's it. That's the 7th and 10th commandment.
So, a review, cheating, mga low wage pay, no, sa mga kwada. Okay. Any questions? So let us share our learning to our seatmates so that our knowledge will not be lost while sharing the snacks.